Ang inahan sa 17 anyos nga inahan, kinsa gikasab-an sa pari ato sa bunyag niingon nga iyang tangtangon ang video nga mikatap sa social media kung si Father Romeo Ubac makikita og mangayog pasaylo personal sa iyang anak. Sa pagkakaron, dili na makita ang video sa Facebook nga gi-upload ni Jevelyn Gonzalez. Kinumdumang ang video mi viral sa Facebook gikan kaniadtong Lunes. Gani kagahapon sa hapon aduna kini 42,000 o kapin sa 42,000 ka mga shares ug dagan sa netizens ang nakasaway ug nasuko sa gibuhat sa pari. Apan ang 17 anyos nga inahan mipaambit kagahapon nga napasaylo na niya ang maong pari ug nang hinaot nga magkita sila personal sa umaabot nga mga adlaw. Si Ubac dunay handwritten apology letter nga gipadala ngadto sa minor de edad pinaagi sa iyang higala. Nangayo sig pasaylo ug niangkon nga siya nagbasol sa iyang gibuhat.